Hayig soon, maayong adlaw or maayong gabi kung asa man ka karon. And kini nga video privilege kayo ni siya sa matagos sa ato. Because ang akong i-share sa inyo karon dili ka nang maka-gain og kung paano maka achieve o kanang dako nga kwarta, but I am here nga i-share nako sa inyo ang pulong sa Ginoo, no, kung unsa jud ang kanang purpose sa pulong sa Ginoo sa matagos sa ato ang kinabuhi. Sama sa akong giingon dati, ang iyang pulong maga-encourage, mag-remind kanunay, no, sa atong kinabuhi. And ang akong i-share sa inyo makita sa Exodus chapter 14 verse 14. Ana siya diri paghilom lamang kamo kay ang Ginoo mao'y makig-away alang kaninyo. But unsa man ang purpose or unsa man ang giingon sa passages diri, no, ang giingon sa passages diha katong ang pagtabok, no, sa dagat nga pula. And kini nga scriptures about sa Israelites and sa kinabuhi ni Moses nga nagadto sa promised land, no, nga naghawa sila sa Ehipto kay naulipon sila didto. And through sa leadership ni Moses, unsa ang ginabuhat sa mga Israelites, kumbaga misupak or kanang misukol sila kang Moses, always sila gareklamo sa iyaha nganong gidalaman niya sila, no, gidala niya sila nga gikan sa Ehipto nga paadto unta sa promised land. And tungod ni ana, always sila gigukod, no, always sila gigukod sa mga kaaway or kalaban. And tungod ni ana, nabalakas sila kung katabok ba sila or dili. But unsa gani ang gibuhat sa Ginoo sama sa iyang giingon sa scriptures diri sa verse 14, no, ana si Moses nga paghilom lamang kamo kay ang Ginoo mao'y makig-away alang kaninyo. Giingon ni Moses ani sa mga Israelita, it because sa ilang kinabuhi always sila gareklamo sa iyaha. That's why ginaingon ni Moses sa ilaha ang ngani nga scriptures, no, nga maghilom na lang kamo kay ang Ginoo may makig-away sa inyo tungod ana sa ilahang pagkareklamador. And unsa gani ang nahitabo ato? Nakatabok sila, diba, sa dagat nga pula, no, katong gihati ni Moses ang tubig. Nakatabok sila ato danang enemies, no, ang mga kaaway, wala sila na nakatabok. It's because ang Ginoo may makig-away sa mga kaaway sa mga Israelita. And unsa man ang atong pwede nga matun-an ani or kung i-relate nato ang life sa mga Israelites sa una sa atong kinabuhi, dili ta always magreklamo sa Ginoo, no, dili ta always magreklamo sa atong kinabuhi. Nganong ngingani man ko, nganong gipahamtang man sa Ginoo sa ako ngingani nga situation, unfair man kaayo ang Ginoo, usahay makaingon ta ngana, usahay mauna ang naa sa ato ang kasing-kasing and even man sa atong kanang huna-huna, no, kana always nato gina-question ang Ginoo and always ta magduha-duha. It because of kanang mga question ba, always ta nagareklamo, but ang Ginoo naga-remind sa ato no, nasya kanunay kanang maga-assist, nasya kanunay magatabang sa ato ang kinabuhi. Sama sa giingon ni Moses sa ngani nga scriptures sa Exodo, no, paghilom lamang kamo kay ang Ginoo mao'y makig-away alang kaninyo. And gingana pod ang Ginoo sa atong kinabuhi, no, always siya magtabang sa ato kung naaman tay mga kaaway, kung naaman tay mga gina-face nga mga trials or enemies ba, ang Ginoo mo'y makigbatok sa ato para unsa dili ta kanang maunsa. It because sa iyang kaluoy ug tabang sa ato ang kinabuhi.